O garo sa ritali na sa ato mga balita, Cebu City Mayor-elect Nestor Archival mopadayon sa iyang plano pagbutang og solar system sa building nga gi-occupy sa kagabaran sa Dakbayan. Kasama mo sa balita Radio Man, Eli Bolonos. DYHP Tatak RMN Report. Ipadayon ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival ang plano pagbutang og solar system sa tanang building nga gikupahan sa kagamhanan sa Dakbayan. Kini aron makadaginot ang city government sa bayranan sa kuryente. Ang kagamhanan sa Dakbayan giingon ni Archival nga magbayad og dulan sa tunga sa bilyon ka pesos matag tuig alang sa electricity bills. Matod sa Mayor-elect nga makadaginot og katunga ang city government sa maong kantidad kung solar lights na ang gamiton ini. Kini ang hinungdan nga gitinguhan ni Archival nga ang tanang building nga gikupahan sa kagamhanan sa Dakbayan butangan og solar system. Tanan nga mga building yang kita ay nagbayad sa electrical bills. Sinanglan butangan na itong mga solar system para ma-minimize or makasave the cost sa electricity. Si Mayor-elect Nestor Archival nasayran kayo na nag-ung-ung nga proposal si Archival sa City Council nga alang sa maong katuyuan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong Radio Man, Eli Bolonos, DYHP Tatak RMN. Sports ngayon. Ato malita sa sports, ihatod na karon sa atong sports analyst ug international boxing judge. Kasama Edward Liga sa atong linya. Kasama Edward, maayong buntag. Mayong buntag kasamang Ken, kining atong balita sa sports, gatod kanyo sa DTX sa 500. Human sa iyang kapakyas, pagbalik diha sa Senado, gikumpirmar ni pambansang kamao og kani 8-time division world champion nga mubalik siya pagsaka sa ibabaw sa ring. Kagahapong adlaw nagkanayon si Manny Pacquiao nga gikatakda ang iyang away karong buwan sa Hulyo og dili sa Pilipinas, dili kundi didto sa Las Vegas. Wala pa hinuono kung asa adto ba sa MGM o sa T-Mobile Arena ang maong away. Yang gi-kumpirmar nga makigsukli ay siya kumo no sa batan-on nga si Mario Barrios nga mausay champion sa World Boxing Council alang sa welterweight division. Si Manny Pacquiao daghan kayo ang mitaas ang kilay tungod kay naakini sa ikalimang pwesto sa ranking sa WBC sa welterweight division. Bisan pa man og upat ka tuig na nga wala kini nga muaway. Katapusan nga miaway si Manny Pacquiao ni adtong Agosto 21, diin napildi siya ni Yordenis Ugas pinaagi sa usa ka unanimous decision. Miaway siya dito sa Japan ug sa South Korea apan kini puro mga exhibition na fight sa lamang. Daghan ang pahimangno ni Manny Pacquiao nga kuyaw no niining iyang pagbalik tungod kay mo nga kampiyon si Barrios o batan-on kini si Manny Pacquiao 46 anyos nagkupot kinig baraha nga 62 ang daog 8 ang pildi og 39 ini ang gipaundang samtang ang 29 anyos nga si Barrios nagkupot kinig baraha nga 29 ang daog 2 ang pildi og 18 ini ang gipaundang. Arita sa NBA ami abanti na alang sa Western Conference Finals ang Minnesota Timberwolves human nila gipukan kagahapon no ang Golden State Warriors sa score nga 121-110. Wa gyud hatagi sa Wolves no ang Warriors og kahigayunan sa dihang misuway kinig panuktok sa pultahan kanunay kini masirad-an sa Wolves og upat gyud no straight ka upat ka mga duwa diin nga gipildi ang Warriors human nga wa na gyud makaduwa pa siya ang superstar nga si Steph Curry sa game 2 ngadto na sa game 5 diin na napukan ang Warriors. Kining atong balita sa sports gatol kanyo sa DTX sa 500. Pwede ba ang edad-edaran mahimong mabatan-on? Mag-DTX 500, ang DTX 500 adunay superior antioxidants nga maoy nagprotekta sa mga selula. Apil na ang mga nadaot nga mga skin cells o gipagrabe kini sa polusyon, UV rays, pag-inom sa mga alak nga makahubog og pagpanigarilyo. Ang excessive accumulation sa free radicals mo resulta kini sa oxidative stress.
kini makitaan sa mga wrinkles ug folds sa panit. Mutumaw ang mga dark spots ug uban pang mga sinyalis samtang magkaedad. Ang DTX 500 kampiyon sa proteksyon nga dunay 1.3 million ORAC units sa antioxidants. Epektibo kining pangontra sa free radicals ug oksidasyon. Sa DTX 500 atong panit mabatan-on internal organ limpyohon ug ayuhon. Ang DTX 500 nindot usab sa diabetes, fatty liver disease, cardiovascular disease, high blood pressure, sakit sa mata, sama sa glaucoma ug cataract, kidney disease, gallstone sa formation, hyperacidity, insomnia, acute pancreatitis ug GERD. Unsa pay imong gipaabot, mag DTX 500 matag adlaw, aprobado sa mga eksperto ug sekreto sa mga gwapo. Kasama mo sa paugnat sa kusog, Radyoman Edward de la Serna Ligas, DYHP, Tatak, Alaman. Salamat kay kasama kay Edward Ligas sa ato balita sa sports. May nagkompleto sa ato mga balita ni mga orasa. Yung standby lang. Karon taon, human sa mga commercials, mo padayon na si Attorney Rufil. Yung mga isyug, mga komentaryo. Bada ko diri sa control. Kasama ang Jesus Menia, Nems Quinones at Gerald Albios. Ako sa ni Radyoman Ken Galinea. Salamat sa inyong pagpaminaw. Radyo mo nationwide.